nakahinumdum ko sa usa ka higayon sa niadtong wala pa ko mapari, usa pa ko ka diakono. Gi-assign ko isip assistant sa atong obispo kung aduna sa mga lakaw, labi na sa mga misa, sa mga parokya, atol sa kapistahan dinhi sa atong diocese. Usa ka adlaw ni ana, niadto mi sa usa ka parokya aron sa pagmisa pontifical kay pistaman. Ug mao niya akong buhat isip gi-assign sa atong obispo nga inigabot sa parokya akong ipahiluna ang altar, ang libro, microphone, lingkuranan ug uban pa mga butang sa dili pang misa. Moto nga pagabot mo dito, diyan ay mga tao, unya niadto nako sa altar akong ipahiluna ang microphone, ang kandila, ang lingkuranan, ang libro. Unya mingbaw ko sa maong altar, no, mingbaw ko. Unya human ni gawas ko ni sod ko sa sakristiya kay naapo ko'y giatiman. Nya patataod dihay usa ka babae nga nakabantay ko nga murag ako'y tuyo, no, nga naghuwat diha sa pultahan sa sakristiya wa po siya mosod. Nya ako nitanaw ko niya, unahon nga di po ni minister kay kaila mo sa tag uniform ni minister pero kaputi siya. Taas og bukton, ang sayal abot sa tiil, unya dako kayong cross nga nagbitay sa iyahang liog, no? Unya motong ako siyang giduol ug unsay yang tuyo. Ma'am, unsa bay na ba kay tuyo sa sod? Mingon nga, ikaw reverend ba? Nganong mubaw man ka ng lamisa nga altar? Ato kabaw sa tabernakulo. Nya kini bitong bag-ong simbahan ang design kay ang tabernakulo ares kilid. So ako siyang marapo kog nalain. Ako siyang gi-explainan, ma'am, kanang di man to sayop nga mubaw ko sa altar. Kay kanamo kong altar dili na ingon og ordinaryo nga furniture nga lamisa pareha sa atong bahay, kundi usa ka na ka lamisa sa atong Ginoo. Ito the Lord's table. Kay diha ang sentro sa kasaulugan panahon sa Eucharistia. Dapat lang nga mutahod ko sa maong altar ug lamisa sa Dios. Wa siya mo kontento. Mingon siya nga, dili na mao reverend, sayop ka. Kay ang ato ang bawan ang Ginoo lang yun. So mingon ko nga, pagtahod naman ako sa maong balaan nga butang, ma'am, sigon sa akong nahibawan. O mingon ang maong babae, kay kon ako pa ang obispo, di gyud ka nako ordinahan kay wa ka kahibaw sa imong buhaton. Di po ko nalain po ko kay ako gi-explainan bago kong ni-graduate og theology. Unya akong una pod nga unsa man tong matang, unsa man to siya nga organisasyon nga gapilan. Karon pa ko kakita sang sinuotan. Unya isog kaayo, mura kog maimpirno gyud ko sa akong nabuhat og sayop manggani ko. So dito ko nakakuan nga iyon ana ba di ay ang atong pagsimba sa Ginoo? Ingon ana ba di ay ang ato ang pagtahod sa mga butang nga mga balaan nga umasayop ta inana ba ka condemning ang Ginoo kung ugaling nasayop kita. Muna maigsoon nga diha sa ebanghelyo natug-an kanako nga mga Parisiyo niadto lamang sa Galilea aron sa pagpaniid unsay buhaton ni Hesus og sa iyang matinun-an. Og nailahang namatikdan nga sa dihang pagpangaon nila wa manghunaw ang mga tinun-an. Ni-react sila nga, nganong wa manghunaw ang inyong mga tinun-an. Ang mga Hudiyo manggod sumala sa ebanghelyo na sila'y batasan nga ang paghunaw usa ka ritual sa pagtuo, kinahanglan limpyo ka at tubangan sa Ginoo. Sa di pa mo kaon, manghunaw ka, dili tungod kay hygienic kundi manghunaw ka, apil o kabahin sa atong espirituhanong kinabuhi sa pagpanghunaw aron limpyo ka at tubangan sa Ginoo. Muna magsuon nga si Hesus, ang iyang tubag mingon nga sakto si Isaiah siyang panagna. Kay nahisulat kini nga, kini ang katauhan nga nagpasidungog kanako sa ilang mga ngabil lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo gikan kanako. Nganong nakaingon man si Jesus halayo ang kasing-kasing sa mga tao nga nabilanggo sa mga ritual o nga seremonyas. Kay dili man ingon og supak si Jesus sa ato mga ritual, sa ato mga seremonyas nga gihimo, kay kana mga maayo man gyud. Pero ang iya lamang ikasaway tud kay kining maong pagka overemphasis on the external rituals.
hangtod nga makalimot na kita sa labing importanteng bahin sa atong kinabuhi, ang atong kasing-kasing, the inner conversion of heart. Kay mo kani ang importante nga relasyon nato ngadto sa Ginoo. O kini maigsuon nga tungod sa kinaiya nga gipakita sa mga Parisiyo, iyang nakita nga tigpakaron ingnon nga matang sa kinaiya, hypocrisy. Kay alang ni Jesus nga kinahanglan balik ta sa ato ang kasing-kasing. Di na to palabian og paghatag og gibugaton unsay ato mga ritual nga gihimo. Kaya mga ritual o mga seremonyos gihimo aron pukawon o mapukaw ang atong pagtuo nga naa sa ato kasing-kasing. Holiness is ultimately about conversion of the heart. Day usa ka istorya, usa ka Hudiyo ba gipriso, no? Jewish prisoner. Nya katong maong lugar nga gipriso ang Hudiyo, nihit kayo og tubig. Muna nga na sila'y rasyon sa tubig sa mga piniriso. Unya kay tungod sa kanihit sa tubig, gamay kayo ang magamit sa mga piniriso. Ang Hudiyo, nahibawan nga ang usa ka piniriso nga Hudiyo, kanang na-dehydrated, nagkalunos ang iyahang lawas. Kay gamay na kayong tubig or walay tubig nga musod siyang lawas. Moto nga mingon ang gwardiya nga atong tagaag daghang tubig o maulianing maong Hudiyo nga piniriso. Unya abot ang pilang adlaw sa daghan sa tubig nga ihatag kay gipalabon lagi, wa man gihapon maulii ang panagway o ang kondisyon sa maong piniriso ang Hudiyo. So ilahang gipadayon gyapon paghatag daghang tubig, unya ilahang gitanaw, ilang gilili. Sus kay ang gihimo dahil sa Hudiyo, iyang gihimo kini sa ritual sa paglimpyo, iyang ihunaw, iyang ihilamos, wa niyat imna ang tubig kay iyang giuna ang iyang mga tulumanon sa pagtuo sa ritual sa paglimpyo sa tao. Busa maigsuon kining ato ang kinabuhi kitang tanan naningkamot baya puta nga mabalaan, di ba? Naningkamot ang mabalaan. Gani sa ato mga debosyon, no, sa ato mga seremonyas, sa ato mga liturhiya, naningkamot ang atong ipahiluna kay na nagtuo kita nga kini makatabang sa atong pagkabalaan. Pero ang atong Ginoo kanunay nagtan-aw dili lamang sa ato mga external signs and symbols kundi diha sa atong kasing-kasing. Kay diha sa kasing-kasing unsa gani mo mugawas sa atong kasing-kasing kana ang makapabalaan ingon man makapahugaw kanato. Kung hugaw ang mugawas sa kasing-kasing o at sulod sa atong kasing-kasing makapahugaw sa tao. Busa maigsuon ingon diha sa ebanghelyo nga ang manggula sa kasing-kasing kadtong mga daotang unahuna, kadtong mga pakighilawas, mga pangawat, pagpatay, pagpanapaw ug uban pa nga mga bisyo diha sa kasing-kasing. Munang gitawag ni Hesus ang mga Parisiyo hypocrisy, hypocrite, tigpakaron ingnon. Kay ang ilahang gipakadak-an ang mga external religious observances o apan kulang sila sa pagpangalagan o kaluoy diha sa ilang kasing-kasing. Unsa man kining tigpakaron ingnon? What is hypocrisy? Hypocrisy gikan sa Griego nga pinulungan nga hypocrites, literally means theater actor, kanabang artista, like a performer acting under a mask. Usa ka artista nga nagpasundayag diha sa stage nga nagmaskara nga iyang ipakita ang kanindot siyang panagway mga lihok apan gitaguan ang iyang tinuod nga kinaiya. Monay literal meaning of hypocrites. Hypocrite tigpakaron ingnon. Kay ang ilahang giapas mao ang pagdaig sa ubang tao. Dili pagdaig sa iyang kagalingon kundi sa ubang mga tao. Munang magbantay tanini. Kay naa kanunay nato ni dali ratang mahitong pawak sa pagkatigpakaron ingnon. Nanuman kay sayon ra kaayo nga magpakaron ingnon ta. Perting sayon na ra. Sayon ra nga mo fake ang atong kinaiya atubangan sa uban. Kay ang concern manggod nato is looking good rather than trying to be good. Kay ang pagpuyo sa pagkamatarong sa tinuray is more demanding. It demands sacrifice. Muagi pagkag-failure,
muagi ka og pag-antos og masakitan pa ka. Apan kun mo fake ang ato ang i-fake ang ato ang kinaiya tubangan sa mga tao, pirting sayonara, way hago og malipay pa ka kay daygon ka sa uban. So inana ang hypocrisy. Hypocrite. Kitang mga Kristiyanong Katoliko may igsoon, magbantay tanini. Kay daghan kitag mga ritual nga atong gihimo sa atong pagsimba sa Ginoo. Di ba? Sa atong mga debosyon nga hilig kita og magkwintas so mga religious articles. Kana mga nindot na. No? Kana mga dalaygon, mga buhat. Aron nga kita ma-remind or mahinumduman, paghinumdom kini kanato nga puy-an nato unsay atong gituuhan. Mupukaw sa atong kinahanglan kining tanan. Apan di ta mabilanggo nianing tanan. Kay posible nga mahimo kitang pagkaron ingnon. Kana bang magtuo ka mga balaan ako kay bisan og nakoy mga kasuot man pud ko og namon koy mga debosyon, okay nako, balaan ako. Dili inana ang holiness o pagkabalaan. Kay ang tanaon sa Dios dili ang atong gipangsuot, kundi ang atong kasing-kasing unsay nagpahipi ni ana. It is our inner motivation and pure intention makes us holy. What comes out from the heart is more important. Diya sa ikaduhang pagbasa sa basahon o sulat ni Santiago mingon nga, be doers of the word and not hearers only. Dili lang kita maminaw sa pulong sa Ginoo kundi atong puy-an, and that is holiness. Hinaoton ta, palihog manindog. Atong litukon ang atong pagtuo. Nagato kami so sa Dios nga amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug